lagi ko kaysa, ako si ate. Ano ka next time? Bye. Mahigit. Make a wish and blow your candle. Thank you. Wish ko na ano, cum laude ko magagamit ang wish. Pwede na ko mag-wish. Happy 19th birthday sa iyo. Nagpasalamat kami na kami 19 years old ka na. Stay strong lang gihapon ka. Laban pa rin para sa kinabukasan. Wish na mo ni papang mo sa imo nga magpadayon ka sa imong pag-eskwela, makatapos taon ka, bisan madamo ka sang naagyan ng mga problema, hantod karon nag-urupod gihapon kita. So ginapangayo ko lang sa Ginoo nga tagaan ka permis ang maayong lawas kag maabot mo ang imong pangandoy. Once again, happy birthday! Happy birthday day! Padayon lang sa pag-eskwela, kag go for the goal. Dapat maka-honor gid pagkatapos ang SEM. So laban lang, kag padayon lang sa pagluto para sa akon permente. Bala gayaw-yaw ka, sige lang, 1 taon ko lang. Love you! Happy birthday! Hello Gong! Happy birthday! I love you! Padayon lang sa pagkagwapa. Pasensya na sa gamay namon na surprise. Happy birthday ulit. Happy birthday. Gong, ano gong message mo Gong? Birthday to lang. Thankful lagi ko kay wala, di ba ako mag-birthday kay magpa-bring screen ta ko. Oo. Pero thankful ka po na mama kaya nag-birthday sila kay sa Ate Abiga, malamang hindi mo sumod ko sa iyo. Yung birthday tapos thankful gid ko sa family ko kay nasuportahan ko permanente. Gustan pigado kami. Nawala ka na. Wala lang kay San Picado makaano dapat sa ko. Amalan ta ko bigay. Yay! Happy birthday! Palakpakin niyo si Kuya. Ibi mo gali oy. Ano ka gabi oy? Gabi ta ko kinag. Ibi mo gali abi ko hindi magibi unsa no. Ano? Happy birthday! Happy birthday!